Guys, magpapa ako guys. Naglaway. Naglaway gid din, no? Naglaway gid. Nanay guys. Guys, kay ko glawas guys. Kada ning murag bato guys. Magbato guys, na? Guys, murag bato. Murag di man ko kakayaan ni guys. Ay, paglaway. Kung di ko dani guys ba? May pagkalit. Ay! Murag yung di ko makaya magpaak guys. Na. Sakit sabi ni mama ko ng kagang guys. Di magpaak guys. Na. Sabi niya, hindi wala. Siapa guys. Okay, sakit guys. Ay. Di ko makaya mo guys. Isa. Kaya. Isog grabe ako guys. Isog ko. Guys! Isog kayo ko guys. Isog pala gani guys. Sige na yun. Na? Kung isog ba kagad. May ingon ka, bugiro ka, ayak ka. Bigura ka, ikaw pa, kag alimang gamay. Maririnig ako kan, guys. Bugiro. Sige na. Bijuan niya pero mapakan na di ay. Anik guys, magpapakan ko guys. Yes. Magpapakan ka. Yan ka magpapaak ka. Sakit ko, kahilak tigit ko. Hapit ni kuan guys, hapit ni lapos ang sipit. Adik ka isog kay di man ka magpapaak yung ka isog ka ikaw nag-ingon ko guys nabugso na kagamay ana sakitan ka sakitan ko daning kagang yapon ko sakitan si kagang sige daw ikaw daw po lupigon na si Renren. Tambok na ba ya pero gamay no. Oy, dali ka na libang sa una da. Diri papaak. Sa diha. Dire? Di na ko kaya dan higid. Pati man kang hambugagod magpapaak ka di kasakitan. Karon. Hindi tambok na ba des galing kay gamay ra. Gamay, talawang labo pa dako. Ito yung gundi guys. Ang magagamit ko. Guys, shout out lang guys. Shout out sa kagang na sakit yung mamakis. Shout out lang.
Lala, dulot. Yung ano, pangakukuan. Hambog man kay ka nga diha ka papaak. Oh, wa man ni maak. Kung na naman ang pentek. Sige daw papaak daw. Na, tambok rabi guys ah. Tambok gani sila tambok ang bugiro man kagud. In ka magpapaak ka. Nami imo ko pentek na ba? Tambok kayo ba? Dami kay kaunon guys. Hindi ko kaguan kay kinsay mag-ibot ani. Ikaw. Guys, luoy kay guys kay naputlan og kuan guys. Kana guys, kana. Okay. Ay. Hadlukan manggod ko guys. Ano pa guys? Sain kayo guys. Guys, isog manuta ko guys ba? Ay sa guys. Isa ninyo ipalong guys ha. Masih. Maak guys. Sus kagamay ana. Ay, gamay gyud. Isa. Tanawi ha. Ay, oh wow. Ay. Kuan pa ni siya guys. Kanang baskog pa. Di na siya sakit o kuan. Madulot na. Kuan pa din ha. Kuan na siya guys. Patay na guys.